For 10 minutes mo ron akong kuha. Muna siya ang pako. Nya, kana siya is muna ilhanan niya nga pako jud na siya. Daghan kain ko andri paliya. Ayan, nakakita na jud si Jackie og takway. Oh, siya udlot sa gabi. Go na, bye. Adto mi ditong dapita. Okay, bye. Sa area sa residence ni Aloyan. Part of Talumo na, no? Talumo, okay. So, muna ilang dapit dire, indot siya. Bugnaw kayo, murag koan? Murag Baguio City. Para tayo nasa Baguio. Yeah. Murag nindot nasa siya. Liganin. Murag sa nindot siya ang ilang lugar. Bugnaw kaayo. Bisag asa ta mo adto daghan gyapon flowers. So many flowers lang gyapon. Na, ala pili na ning. Ha? Unsa man imo bulak or pako? Saman. Sandalo. So, dire na mi, ready na mi to go sa pakuhan. Kauban mga kuma kay. Excited! Second time around. Daghan na ninyo magkuha. So asa man ang pako ana, Jackie? Amo daya ang That is pako. Oh. Muna siya. Muna siya ang pako. Nya, kana siya is muna ilhanan niya nga pako jud na siya kay So ang naay kaon ana is ang iyang udlot. so wala siya udlot. So wala siya Kinuha na udlot, ng iba. ibig sabihin nakuhaan na siya. Nakuhaan na, no? So viewers sa mga ingon ani kay mo ni ang lokdo-lokdo. Dili na siya pwede lang. Dili na siya pwede. Ang kanimo ni ang Pako. tinuod nga pako. And then kanimo ni lokdo-lokdo. So unsay best recipe ani Jackie? Kuana siya, lami siya sa salad and then ginisa. Depende na sa imo sa bulan ba nimo o tinapa whatsoever. So lami din siya. Basta yung kalimti ang kamatis. Kamatisan jud siya. Okay. So tarungan ninyo kung unsa jud ang tinuod nga pako. Umo ni o tiging o. Ha? Here Ay, we are. suna Amo ni ana. pako. Mo ni siya ang udlot. O, Can see, you get mo ni that, ato Jackie? ang- Can you get that one? Okay. Okay. So this is now. Oh, mao na ni ato ang Okay, mo ni siya tigumon. padaghanon. Yes, pako. Best for Uy, Diyos ko. salad. Yeah. Okay. Banat ning. Kaila ka Jumar unsay dagway Banat sa pako. ning. Kaya to ning pakita ka LB. Yang sanga-sanga ingon ani o. Dili pwede. Man na siya. Mo ni ang mga inahan sa kanunay panabang. Basta kay na ay time, pag there is time, vacant time, diskarte agad. Diskarte jud dayon kay para na ay panud anon, no? From farm to table. Wow. Farm to table. So, ako guys, manguha pod ko kay unsa man pod ako isalad ron ug di ko manguha guys, di ba? Mo-attack na pod ko ron. Diri mi sa kalubihan nindot kay bugnaw gyud siya. Ngani lang dapit diri Part of Talumo. Part of Talumo, Santo Tomas, Davao del Norte. Dami din silang bulak diri. Ngani lang dapit. Motor among mga motor dito gibilin. Ba makahappy, kuan pa jud kanang panington pa jud ta ba? Dili nga magsira tag tan-aw TV sa balay. Kinanglan maging resourceful tayo. Resourceful guys. Asa man? Asa? Asaan? Busy food. Kasi lahi imong kuhaon. Mo din Asa pa ang area nga uban, Jackie? Hala, there is so many flowers there, over there. There is flower, beautiful flower. Yung side is kuan siya mga Kanang takway. Ang takwayan dito. May kay okay po sila din no, mga hatag ra sila no. Very good. Mga very good yung mga tao diri. Manguha sa ako guys ha. Bye muna. Dahil lalim manguhag pa ko guys. For 10 minutes mo ron akong kuha. Okay. Muna ni na tulo ka udlot ako nakuha sa 10 minutes. Ang hinap
Ang hirap pala maghanap ng ulam. Oh, in times like this, kay damo pud nagapanguha ba dire. Oh. Dungagan ako ni para maupat. In 20 minutes, naanak ko 24 cup kuan. Kaudlot nakuha. Oh. So na-experience na to unsa kalisod manguha og pako. Tapos pag naay mamaligya og pako gani, hangyoon pa jud na pinakabaratong presyo nga partikalisod manguha og pako. Kani minis na kay daghan kay kapanguha. Kani siya at taga diri ka lang nga, taga talomo lang ka. Ay, so kani siya nangahoy pud siya. Nangayo siya kanang jimilinahan manggon ni diri Mudagan kay kasi tagyan ning jimilina. Alo yan. Katong tong balay nga among naagian kay na mo toy tagiya aning kuan kaning jimilinahan dako kaayo jimilinahan tapos naay mga ginapangputol nga jimilina. So ginapangayo pod. Ginapanghatag po nila sa mga silingan kay at least makatabang pod sa pangsugnod. Di ba Jackie no? Makatabang ang unsa? Ginabaligya pod. Katong nanguha. Amo panghabhab gini amo Asa? Manan? Tanaw si Jackie Unsa na ay mong gikuha Jackie? Takway na. Atak na ka sa takway. Udlot pod no. Udlot pod. So basta kay magkugi lang ka na jud kay makuan. Yes, tinuod jud. According to this man, pag magsaligta sa isda. Uno, jud. Mahal kayong isda. So sa kahimtang nato ron, magkita ra ta og pila ra atong income. Dili ta makakaon og isda. So mo na nga diskarte para si Brad, nagdiskarte siya. Di na siya magpalit og gasol. Kay daghan na kaing kahoy. Malibre na ang sugnod. Pertig yung daghanang kuan diri sa nga Na. Ayan, nakakita na jud si Jackie og takway. So paano lutuin ang takway, Jackie? Ay, sarap to sa adobo. Adobo no? Yes, of course. Adobo. Lagyan mo lang tuyo na. Naku, masarap ito. Tujo? Tuyo. So we are just enjoying here. Pwede rin siya. Dili siya ang kahirapan. Now dili siya kuan kanang pag asa? Ilan ni? Kunanan. Layo na kayo no? Hindi ibig sabihin na pag mahirap ka, maghirap ka na lang. Hinanglan magdiskarte ka like this kani diskarte. Kay magpasalamat lang ta kay ang tag-iya ani nga yuta. Open siya ba nga maghatag og mga takway. Kani. Takway is the best ulam. Tapos kuan pa ni siya masustansya. Lami ang udlot, kuan ka ng di ba no? Lutong Bicol. Pinahalang na. Yes. Wow, daghan na kay Jackie. Ako wala pa, Jack. Tuno, no? Kanang kuanon sa daghan na siya tigom nga kahoy. Napa di ba? Sus pila na ni kakuan kasi mana nga konsumo nga kahoy. Napa dagko. Ay sus og duol lang lagi ko diri Jackie. Manguha jud ko ani. Kay motor raman among dala. Di makaya. Sige. Manguha pod kog takway. Ang takway kani. Siya. So, muna siyang takway na.
akong nakuha, oh. Dami na, oh. Dami. May takway, may udlot. Na pod. Kani. This one. Takway. So, sagol ni siya. Sagol. Sagol yan. Pwede pod kuha na to ang udlot. Udlot. Masarap ang udlot. Udlot sa gabi. Kani. This one, oh. Kani. Nara. Oh, siya udlot sa gabi. Lami ni siya paksiwon. Paksiwon tapos gataan. Nya unsa isagol gani ning ang sa kanang udlot sa gabi. Pwede isda no, lami ang tilapia no. Oo. Paksiwon ang udlot sa gabi. Nya butangan og tilapia. Nya ang takway pod. Ang takway pod pwede siya adobohon. So as of now, banat gihapon si Jackie dito. Tuwad-tuwad jo Jackie. Daghan na kaya siya kuha ba? Og si brother po daghan na po siya natigom nga kahoy. Hindot kay daghan kay mga panalangin diring dapita. Kugi lang jud ang kapital, ha? Kay ang kakugi mo na magkuan sa imo, magkatabang sa imo, ha? Nga muhawas kas kalisod ang kakugi, di ba Jackie? Yes, of course. Ang kakugi mo na susi. Susi nga makahawas ta sa kalisod kay og magsige ra tagtan-og TV sa balay. Na, di ba brother? Pag magsige ra tagtan-og TV, na, watay sugnod. Watay pang sugnod. Guys, dili kita siya hindran. Oo. So, okay lang, ugubanan nato og salig. So, nadyo alivyo. Kita. May alibyo jud ang kalisod no. Ang kalisod. Muna ra na po do. Ayaw na iluga Jackie ha. Ay, Kani ayaw iluga na. Na ako'y kuha na. Kana. Daodlot. Kuha GM. Ibutang sa cellophane. Kana. Kana odlot. kuan sa YouTube. Tara pa GM isa. Nato man kay may Leonardo. Ang sa kardabahan labi riho. Nardong putik. Atak me dito kan. Pila ka adlaw po natong konsumo no? Dugay oy. Enjoy kayo. May tangtong pagi. Lahi ang kanang mga gihaguan gani nimo no? Lahi jud kaysa anang nangayo ra ka. Nangayo ka sa So nag-move na pod mi. Nag-move na pod mi sa lain nga kuan. Area kay manami dito. Nya sayo dai kaayo daghan man pod nanguha og kuan, takway og kuan pako. So atak na pod mi dire sa lain nga area. Kalingaw lang siya. Ana na imo Kim kadagan? Hapit na isa kasako Kim. Dot lang siya na. Gipaningot na jud ko. Paningot na ko maayo. Daghan jud kay pako diri bat daghan man pud gud ka panguha. Daghan pud nagakinahanglan og gulay. Because gulay is good for the health. Where? What's that? Okay. So muna siya ang original nga pako. Yes, atong subayon. Asa, yang udlot. Where's the udlot? Here they are. Masarap yan sa salad. See? Wow. Taas kaayo So siya, guys. fresh. So fresh, long.
Nara pag yung Jackie, oh. Oh, this one oh. See? Kamog, namo diri, maka-experience Oo. gid ta mo. Kakaon mo. Oh, salad na pako. Masarap. Diba? Unyang panihapon, sigurado, pako, salad na pako. Oh. Pagkaugma na pod, paksiw na udlot sa Tangkong. Ay, no. gabi, tapos ginataan. Patungan og tilapia. Tilapia. Oh, lami kaayo. Yan. Nya kanay baon sa nga kahoy oh. Ha? Unsa kaya siya? Unsa nga juice? Sige ito eh. Ito yung pangalan ani nga kahoy. Naami ani sa una ba? Among iputol. Oo, dako kayong bunga oh. Ang dako oh, napud yung gamay nga bunga. Oh. Ha? Unsa ni nga kuan? Unsa ni nga tanom? Unsa ni? Oh, mo na yung bulak. Kani bulak pa niya oh. Oh. Kan sila manok dere oh. Pero wala man gina-appeal gud og pangayo. Pwede pangayoon ng mga manok. Ano na ilang farm. Nasilay pugon. Kuan ka ng pangkupras. Ay, kambing. Anday sila kambing diri oh. Sa ilang farm napad sila kambing. Yan. Ay, nara. Oh. Mi. Anak sa kambing. Oh, titik na. Titik na. Me. Yan, mother na kambing. Ayun, nasa dua ka anak. Na. Hello. Hello goat. Nala sila. Sama ni nagduol diri. Hello. Ito yung sungay oh, na-curve. Siguro yung laki. Manilang farm diri. Sila dagang binuwi. Mga manok o kambing. Ning kuan po do kaning bulak nga sa may klase nga bulak. Ting dako ah. Taas kayo. Yan. Lahi po itong kuan katong itong yellow. Oh, narayang bulak. Pa. Yan ni ang iyang wala pa nagbuskag. Oh, pag magbuskag na ingato na siya dagway. Marag katong torch nga bulak ba? Yellow lang tong torch. Pero tag-as ni siya puno. Tag-as kay puno siya oh. Gabi eh. Pila ni ka feet. Hello dog. Migo ta dog. Kailang farm dir eh. Yung mga buutan po sila kay okay ra kay ba mga katong mga kahoy nga pinutulo panghatag ra po nila kinsay gusto mo kuha sa kadaghan. Indot mga tao niya ni ba mga buutan. Dili dalo sila. Open kaayo lang farm nga may manguhag gulay, mga kahoy, daghan po kay bunot diri sa lubi oh. Lapad kay ilang kalubihan diri oy.
Okay. Muni ang source sa ilang tubig diri oh. Mga guys. Ulo? Di man may kapalit. Hmm. Dami. Oh. Kapalit lang may ka na. Ay, baliktad man. Oo. Oo. Pero gwapo biya ni. Nagpainom ano ka ba? Ay. Oh, mo ni ang source sa tubig nila diri oh. Ilang laba, luto. Oh, paano i-operate? Paano i-operate oh? Sandok. Ana. Unsay tawag ana timba, no? Yan, sige yo timba, boys. Ana. Oh, di ba mas makasave sa kuryente. Oh. Ana ang source diri sa tubig. Oh, sige. Pira. Oh, ayaw paabot sa taas kaayo. Oh, ana. Oh. Oh, di. Nya safety siya kay bisag magkuan. Agi na tabunan lang siya no pag mag-ulan. Gani. Kay dito ko ning ilan ninong mihay ning tapad sa sapa ngayon ay kawayan. Oh, tanawa na ay taklob. Para dili mahulugan og dahon. Oh, tapad sa ilang balon. Tapad sa ilang balon na apay nangka, oh. Oh, nanay bunga, grabe ang bunga sa taas. Oh. Daghan kay silang manok diri oy. Kay kuan manggod diri pag gusto manggod ka. Buhi lang. Tanawa na ara pod sa ilang tapad ang kalabasa. Oh, kabalo mo oh ang bunga sa kalabasa. Oh. Yan. Ha? Oh, pag magdako gulay na. So ano libreng gulay. Andot kay sa farm. Kay ang manok buhian ra. O, tungod kay ilahan ning area tanan diri walay manghilabot. Siya. Nanguyab na ay manok ba amo nakit-an oh. Nanguyab ang sunoy ba? Nanguyab ang sunoy na. Paano siya manguyab sa kuan? Sabay nga manok. Iyang ginaduol. Sa imong gikaon. Sa imong gikaon guwapa ana ang sunoy. Duduol na siya. Unsa imong nagkuan sila nag sabot-sabot sila. Oh, ana na manguyab ang sunoy ba? No? Oh, nanguyab na gid siya. Birig-birig na siya. Birig-birig ng sunoy. Ano na naman? Katawan na. Kapanguyab. Ano na manok manguyab. Unsa na lang ang tao nga na pod manguyab. Ay wala siya gisugot guys. Sorry na lang guys. Sorry. Wala siya gisugot. Wala. Gibiyaan na dem. Ano na sunuyog di sugto no. O manawag ang manok ba? Matik-atik manawag. Sabi ko no kanang naa siya isabot para muduol apod ang katong panguyaban niya gay na para muduol. Birig na po na ron. Okay, tams. Tawanan man yung manok eh. Gara man yung manok pa ni. Oh, yan. Tanggo. Tanggo. Wala na minok oy kay gutom na. Bye-bye nok. To attack na po sa laing area. Unsa gani atong kuha na pod? Paliya. Paliya, tangkong. Kuan kanang pang iron. So mo ni among agian. Amo ni ang agian namo. Mutabok mi sa kasapaan. Kay kinsa day na area dire? Ay, ang kani. Kanal sa niya. Dire gambak ang tubig. Sulod nami sa sagingan ron. Apil ko sulod sagingan. So going nami dito sa area nga na ay mga tangkong o palaya. Si diri nga area, daghan kaing kuan diri palaya.
Nya na pag tino-tino. Unsa nang tino-tino? Maria Maria. Oh, kana ay ilaw siya. Oh, kani oh. Usog kay may mga on ani sa una. Gagmay pa mi dito sa kuan there in Cotabato. Nara oh, ayang bunga oh. Maria Maria. Hilaw lang. Atak po siguro ni sa mga kuan. Kumakain na. Ha? Oh, kani mo ni ang hinog. Ana ara? Oh, na. Wow, sarap. Oh, grabe. Suyop lang. Lami bitaw na Maria Maria. Kuan man na siya, anti-cancer ba na siya daw? Maria Maria. Tino. Oh, tino. Maria Maria dai. Iba ang tino. May area dire. Daghan pod mabuhi nga mga wild ampalaya. Yan. Oh, ready to attack na siya. Daghan. Meron sa tangkungan again. Tangkong. Wa na pod mig tangkong. Manami nang wag paliya. Tangkong na pod among attack. Oh, hinog paliya oh. Daghan kay paliya diri oy. Grabe. Padulong namin sa tangkungan. O mo ni on. Abandon na ang mga area. Abandon na dyan ang mga area diri nga dapit. Lugi na. Malugi naman gud ang tagiya sa yuta. So naay kanal. Nananaaw silag igi. Nanaaw silag igi ron. Nas kanal. Asa pa dapit, Jackie? Dito namin sa tangkungan. Pilid sa kanal, dagan kayong tangkong. Pilion lang siya. Si Jackie. Ikapoy na dyan si Jackie. Pero nining, wapa dyan ikapoy ni. Gula kang ikapoy ni. Kapoy din. Oh, na mga children. Pero, after ani, manguli nami. Asa si Kim Kim? Nadaghan dyan tangkong. Oh, daghan dyan kayong tangkong. Dari, oh. Okay, bago ra dyan may abot, gikan dito sa mo ang giatuan nga dapit no sa Talumo. Enjoy kayo ang banding. So ang ato ang words of wisdom for today makita sa Matthew 6:33 na nagaingon, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So tanan nato nga pagabuhaton, unahon niyo nato ang Ginoo no, pagpasalamat sa iyang kaayo nga gihimo kanato. Always thank Him for the things He hath done sa ato mga kinabuhi. Sa pagmata pa lang nato, unahon niyo nato ang Ginoo sa pagpasalamat. Unahon nato siya pasidungog tungod sa iyang gahom nga ginapakita kanato matag adlaw. So malipayon kaayo ang mga katawhan nga nagapasidungog sa Ginoo. So ingana lang atong buhaton, always nga unahon jud nato ang Ginoo. So dalaygon kay ang Ginoo sa iyang gihimo karon nga adlaw sa amo ang lakaw. Sa nahimo namo didto nga nag-enjoy pud mi ban sa atong mga kaigsuonan. Dalaygon kay ang Ginoo, and God bless everyone. So shout out na po diha sa ako ang gwapang friend, ang ato ang municipal councilor di ay Ma'am Laichel Andamon Castrodes. Salamat jud ma'am sa imo ang always nga pag tan-aw sa among mga videos no sa kinabuhi diri sa bukid. Sa tanan pod nga atong mga government officials sa municipality of Santo Tomas, padayon lang ta sa pag-enjoy sa kinabuhi, pag-serve sa atong mga katawhan. Sa atong katawhan rin sa Barangay Lungaog. Hello. Just enjoy life, na? In times sa pandemya,
bisan pa sa nagkalain-lain nga mga problema sa kinabuhi sa ato ang kahimtang sa panaging, just mag-enjoy lang ta. Kay dili ta pasagdan sa Ginoo basta unahon lang yun nato siya. No? So, salamat guys.